okay ra nimo nga ipakita ang imong naong? O pwede ra. Pwede ra. So, alang tangkawan ko sa Brigada News FM Cebu nya giisip ka karon nga usa sa mga suspek sa kamatayon ni Riami Tokmo, no, nga linuog nga pagpatay. Yan, napalgan siya sa Sitio Mohon 1, Barangay Tisa nga gisud og karton gigapos. Unsay imong masulti nini nga pasangil? Kanang hitabo adto sir, yung sinti jud ko na. Wala ko'y kaila nga babae nga unsay bayhana dia, wala ko'y kaila. Usa sad gibuhi ra taon ko sa akong asawa sir. Akong asawa mo'y nagbuhi nako. Wa ko'y trabaho. Usa sa tanaw akong kahimtang nako. Nga apa bagay babae nga mukubit nako nga batan-on nga babae. Sa ako pangidaron karon. Pobre kay misir. Sa akong kapobre, ako ra asawa mo'y naningkamot niya. Makaya pa na ako binuhang sa asawa, di na ako makaya sir. Akong giangko niyo sir. Involved ko parte sa drugs. Kaya sa una panahon, magbaligya-baligya dito ko sir. Pero karon wala na ko nang baligya sir. Musuyop dito ko, musuyop. Pangkunon dyan na ako, mubisyo dito ko. Pero sa ako pagkatao sir, sukat-sukat, wala pa ko kasuway o panulis. Manulis lang ko para ako ibisyo. Wala sir. Ang ako ala sa hunjong diyang nyo, sir, ipantay-pantay lang sa diyong ninyo. Tanawon niyo tarong ang CCTV kung ako ba yun na. Limpyo akong konsensya sir. Limpyo kay akong konsensya. Dili na tinuod. Kaya ako ako'y babaeng kailaw kung sa babae dia. Nara ko permitis mo ha. Sanginlan ko gingon na. Kahit kayo eh. Kahit yung kahimtang sir. Plantiran pa mga kudlag 5-11. Kuha ko siya buong nakuha. Nyapat patungan panungon na kaso ngayon na. Kano sa man ka nadakpan? Sa Bados gabi. Diin man. Dito semua, nangatuog na misa kung bata ko. Diin na pitas. Banawa. Taga Banawa ka? Bulacan, Kabulacan. Kabulacan. Banawa. Banawa. So nangatuog. Nangatuog na mi, padung na mi tuog. So nganong ika kay tudlo nga suspect? Sir, ang pagdakop nila nako sir dili man bahin sa babae. Ang ilang gistorya nako imbol ko sa Cebu. Kay gipapangilam kong gingnan idiga na sik ang imong Cebu gasa na paingon. Akong gingnan nga wam ko Cebu sir. Wam ko Cebu sir. Wala naman ko ingon ana. Wala na ko na maligyag Cebu. Nipahuway na ko ana. Yang nung ingon ako mo ko sir. Kuha ba? Sakit sa kapabahin ako ingon ana sir ay. Nga pasangilan ko sa kaso nga wa ko wa mo kailangan ng bayan na. Usa sa bisa pag unsa nako kabisyoso sir, di na ko mabuhat ng ingon ana eh. Oh. Di na ko mabuhat ng ingon ana sir nga pag sinalbahis. Kaya ako sir bisa pag bisyoso ko di ko silbahis ka tao. Kaya usa sa og tinuod pa nga ako nagbuhat na sir, pananglitan kung ako nagbuhat na di na ko makit andiri ay. Yuli na ko sa mong probinsya Naga. Naga sa Naga ko dinhi sa Cebu. Oh. Di ko taga diri ko, di ko taga dinha. Nag-abang ra ko miti ha. Ug ako ba nagbuhat na ni sibat ni nako, ni uli na ko Naga. Oh. No, wa jud ko kalibutan na bahay ni mo na sir. Ang gingon niyo kana babay. Kaila na babay? Wa jud koy babaeng kaila. Sa tinuod lang, wa koy babaeng kaila. Usa sad makita ninyo ang stasyon ako. Makita ninyo stasyon ako, tanawa kong stasyon ako. Naapa ko'y babaeng mahibog nako. Nya batan-on pa jud nga babae. Wa man kay mahibog babae ngayon dadara na. Samot ang batan-on. Gawas mo siguro kwartahan kay kustanan. O kay siguro na babae mahibog nako. Nya walang-wala jud ko, makakwarta ra magiko og tagaan ko sa asawa. Kay nga akong asawa home service na. Wala na nag-duty og parlor. Akong asawa. Sa iyong trabaho? Magriban, magmanicure, puts pa more na yung trabaho. Kada adlaw dyan na si nanadyo sa schedule ba? Kada adlaw. Mura dyan na. Mura na yung makataga na kong kwarta sir. Unya, ayaw ko ingna nga ang kanang kwartang gihatag sa kong asawa, ako nang gitikong para haron na lang dyan makakubit ko babae nga batanon. Di na may tabo sir. Di na may tabo. Muna ibalansihon lang sa dyan nyo sir. Pintahon yung mayo ba? Sa akong pamayhon. Sa akong pamayhon o sa akong pangidaron. Naabo ko'y babae
babae mo kubit. Dawas noon kang kwartahan pa ko siguro. Pero ingon ani walang wala jud ko pobre kay kustanan. Ang akong asawa ra mo nagbuhi nako. Oh, Wa kay trabaho nara kas balay sir or narakos balay. dili ka driver o ka balabal? O di ko sa dili sa ko driver balabal. Ano di ko semua dili mo ko driver balabal sa. Anong wala man ka na narbaho sir? Ako lagi nang apply na ko trabaho sir. Pintor, mga requirements. Nya wa mo koy kalukat og requirements. Nya nasa uban nga trabaho. Mga mga high school graduate nya ako sir grade 2 ko kutob. Wa ko grado sir. Muna nakaapan nga wa ko trabaho. Kaya nga ako mga uyuan, mga trabaho lang, mga pintor, mga construction, mga mag-requirements. Nya ako, wala mo ko requirements si kahat. So unsay message nimo sir sa atong kapulisan sa Cebu City? Ako alam unta ko di clear lang sa nila, pantay-pantay lang sa nila sir ba. Kung ako manggay lang hanukan tanawon lang jud lang sa CCTV sir ug tinuod ba jud nang ako na. Kaya ang gikaingon ko na sir, inusinti ko bahin na sir. Wala ko'y kalibutan na wa ko'y alam magana. Ang ako rang asawa mo nagbuhi nako. Unya maka ako pa kog binuang. Dili na may tabo. Pila ka buk anak ninyo sir? Tulo. Tulo. Ang ako ra jud taong asawa mo naning kamot sir. So unsay reaction sa imong asawa nga gidakop na nung ka? Nihilak siya. Nihilak ang akong asawa niya. Gikan na to. Wala namin nakatabi sa asawa sir. Wala mo duaw dire. Wala pa kaduaw. Kay naman may utang gobyernan sir. Tag 3,000 ang simana sa asa ba. Unsa na siya sir? Kanang utanganan ba? Lindinganan ba? Alindig na. Oo. Muna gatiman sa akong asawa perminti sir. Ang makabayad niya na. More na. Nya karon wala pa may nakatabi sa asawa. Wala pa jud niya. Kahit kistanan sila eh. Sir, kaila ka ning Simeon sa? Ha? Simeon Gabotero? Or Wala ko Gabotero? kailangan sir eh. Wala ko kailangan. Wala kaila. Oo. Mauman daw ni tudlo ni mo nga kwan. Ha? Usa daw ni sa bay ni tumbok ni mo nga. Mo bitaw sir. Kana siya dinakpan na sir. O gusto sir. Dadanan niyo sa kumatubangan kana magtabi mi. Kay makita mo dyan na ninyo kung kinsay namangkak ng mong duha. Anong gituro ko niya nga wag gyud kailan niya. Dadanan niyo sa kumatubangan sir. Nga makatabi mi. Aron makakita mo o kinsa jud makita ninyo kung kinsa jud namangkak ng mong duha. Anong siya may nang itudlo mo ko niya nga wag gyud kailan niya. Wa ni mo ni na-meet personally? Wala ako na namito yun. Kana siya, nadunggan ako istorya siya. Dakop na sa Bados, buntag. Nakakuan ka ng istorya? Nakadungog ko ng istorya ha. Kanang panganlag Simeon? Oo. Ang nagtabi dito, ang anang iyaan niya. Iyaan niya ba niya? Bahin lagi ko noon, nasakpan ko no bahin no sa cellphone sa babae. Kunya anong naabot mo na nga rin ako. Tagasam ni Simeon sir, sa mga ibawan? Murag tulidom sa siguro sa nailaha sir. Kunya nasa nagpuyo diya sa pagita, ambot maganaan siguro na sa pagita sir. Asam na sa pagkita? Banawa sad may eskwelahan ba? Banawa. Nana si iyaan nga nga laglor na. Kailar sa dako ba nya nadunggan ako ng tabi-tabi puro mga babae ba. Nya karon na noon diskutan noon. Way siguro di ay wala pa ko niya gituod nga ingon nga ako may nagsugo atong cellphone na sir. Way siguro di sir dili ko dakpon. Kay partibahin sa drugs sir wala naman di ko nang drugs. Niundang na ka? Oh niundang nako. Ako nang gikalma-kalmahan jud niundang-undang nako na sir. Kinusa lang ka niundang? Wala di ko ingon. Niundang ko sir parte yan ang baligya-baligya sir. Baligya. Oo. Pero kanang ingon nga ko na may panahon sir nga na ako kwarta mo palit di ko sir. Musuyop jud ka? Musuyop ko kay gumikan tambal sa kong hubak ba. Tambal din hubak ang suyop sir siya ba? Maayo raman sa dog minig suyop ako sir. Pero dili ingon nga magperminti jud ko. Maingon kada adlaw. Kay naabo mi giatubang nga mga utang gud.
Nya ako ra asawam ning kamot. Si Muhar ko nakabalo nga ang Shabu day tambal sa hubak. Oh, bisa kasa na sir eh. Ang kanan siya po sir, basta maanad na imong lawas sir. Murag mawawa ang imong kutas. Mawawa imong kutas. Nga, inanaon ko nila sir. Bayan sa babae yan ng babae sir. Ang ako sir, usara din ay makasulbad sir. Ang kanang silpon ako na aspagasa, tanaw na ninyo kanang silpon ako na aspagasa o silpon ba nas babae? Oh, Asam ni pag-asa ron. naas ko din lupi. Pawn shop. Oh. Kaya iniglukata na, makita mo na ninyo, di ba? Makita mo na ninyo sir kung ako'y gidelete nga mga picture. Makita mo na ninyo. Usay mensahe ni mo Simeon sir nga siya may nitudlo ni mo noon. Ang ako alang sa dunta ba, nga anong giapil man ko niya ba? Anong gidamay ko niya nga inusinti ko na wa manggaydo ko kailasad na niya, kinsa na sa miyo na. Salbahe sa na niya god. Wa man niya kwinta pamilyado ko. Na ako'y mga anak. Ngano ako may yang gikuan kung kinsa man kay kauban na niya ging nagkuan ng bayana. Mo lang tato yang gitumbok dili siya magdamay mga tao nga way kalibutan na. Sama na ko, ako yung giduot. Anong iduot man ko niya nga, wa man ko kay bawa na. Wa man ko kay ilana. Bisan unsa na ko kapobre sir, di na ako mabuhat ng ingon na sir. Limpyo akong konsensya sir. Ang kuno na ko, involved ko drugs sir. Involved ko ng drugs, pero parte ng ingon na ng babae sir, dili na ingon. Kita makatong ipagawa sa kapulisan no? Picture. Kita Oo, kato. oo, kita gipakita ko. Itong kuan, ga-orange niya. Kuan, katong lalaki nga nakuha sa CCTV. Wala ko kita kay. Kita kato sa balita. Wala po. Wasad. Wasa ka katanaw. Wa mo gumi-TV sir. Wasa ka nakakog newspaper o radyo. Adili minsan ko kumambasa sir. Sa radyo, wa ka kapaminaw ba na to? Nakadungo ko na sa babaeng gilabay dito. Oh. Gisod sa karton. Mora na dunggan ako katura. Katura na dunggan ako. Ako sir bay, pantay-pantay lang tao nila sir. Dili ba yan 5 piriso ta nga dili na to wala na to buhata. Di ba? Wala to buhata. Yan ora kita nahanukan kung ingon anak kay pobre man ta pagkatao.